Ako si Carmel Torre, Pangulo sa Simbahang Jesus ang Kahayag, Poblasyon Compostela, Province of Gumbal. Maayong hapon sa tanan. Ako nagapasalamat na ining higayon nga gihatag diin karong mga oras sa ato karon nga isa-isay kini nga doktrina nga diin kini mao kini ang mga seremonyas sa iglesia o mga hiniusang pagtudlo itong sa doktrina sa Church of Jesus Christ led by the Holy Spirit nga diin giaprobahan sa General Assembly ni adtong niaging Mayo 5, 2017 during sa convention held sa Santo Tomas. Nagpasalamat sa tanan na diin naaprubahan kining doktrina alang kini sa umaabot nga mga higayon, umaabot nga mga henerasyon na diin ang atong mga magtutuo dili na magalisod sa paghanay kung unsa ang doktrina diya sa Biblia. Pasalamatan ang tanan sa mga opisyalis nga nagpasiugda niini at mga board of trustees na diin naaprubahan kini nga doktrina isip mahimo kini nga giya alang sa pagpangalagad na nakabase kayo diya sa balang kasulatan. Kana lang akong masulti. Salamat, may hapon.